everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hong Hong ni Marua. Naanasab, may hungong nasab. Di na magitingal ni mawa sa kundunggan ng hungong. Ihatag na nako ang imong kasing-kasing, Marla. Maluoy ka. Dili ka mamati ni mo. Dautan ka. Dili ka magkatabang na ako. Bahawa, Marwa. Di na ko ihatag ni mga kong kasing-kasing. Kinahanglang imo ning ihatag nako. Ihatag nako. Dili, bahawa. Layas, palayo na ako. Nawa siya. May palayo na siya. Sama niya. Kakusog sa hangin din sa kong kwarto. Pero si Papa, huwag ihapon si makamata. Pa! Pa, pagbantay! May ko ka sa mga butang! Pagmata pa! Pa! Pa, pagmata! Pa! Oh, minutaw ang bangko! Ni alasab ka! Mamatay siya kung dili ni mo ihatag nako ang imong kasing-kasing. Mamatay siya! Ayaw! Ayaw! Ako ka na! Ako na ang imong lawas! Ako na! Usap to. May nabunda ka butang. Oh. Maleng! Oh. Ako na sa'y bantay ni Marla. Uy! Unsa ning mga butang din sa kwarto ni mo? Nganong nagkatag man eh? To. Nausa man eh. Hapning kini sa kabagsul ka gani ha. Nagkatuog mga gini ko. Si Marla sab, nahinanok og maayo. Oh. Pasagdan lang una si Marla. Manang. Ahay, kulpaan ra bakuda. Basta mahinanok na siyag maayo. Si Elgin o si Gabriel. Wa pa ba sila mahibalik? Wa pa man. Pahuway na lang diha. Kay ako nang hapnigo ning nagkatag nga mga butang. Uy, giunsa man ni imong bangko? Imo ning gibundak? Wa man. Wa uy. Niya nga nung nabali man ni usa ka TLN eh. Nausa man to na. Wa man mahilabti bang kuha. Murag yun og dunay ng hagis din is kwarto man eh. Pero imposible nga di ko magkamata kung doon ay magsaba-saba din ni Manang. Naunsa na magkadiha bay Gabriel? Walang kay tingog. Kuan Elgin. Naguna-una lang ko sa gisulti sa mga yan. Na, ayaw lang una tugtagtas tiya. Sulungon yun na siya. Mabitaw nga wa na siya silingan, way amiga. Kay, mahadlok man siya nga mupadulog tao. Nga naman. Mahadlok siyang makasa, Gabriel. Pero tambalan ang imong iyan. Makatabang sa ni Marla. Kung tinuod ang iyang gisulti nga, usa ka puting tambalan si Marla. Pero ang pangutana, kung tinuod ba ang tagna sa imong iyan? Gabriel, wa man ay sipyat na ako iyaan kung mo na'y managaan. Uy, doon lang dito sa Villa. Ha? Ay, kung makakita gani ko sa nga ng Bilya Alpamiro, no, kung ba antayin ko. Mahadlo kay gyud ng barangan, Elgin. Oh, sa una, di ko mahadlok. Pero karon nga, si Marla ang gihamok. Mura ko, mahadlok. Pero kinahanglan tabangan ko nimo, Elgin. Sige, pero di man ang gisulti ni Tia, ha? Gugma.
Mas gamhanan ang gugma kaysa itong nagaw. Pero ayaw sab kalimot nga daghan ang nahimong daotan tungod sa gugma. Makalibog ang sinultihan si Muyan. Gusto gyud ka. Pero obserbahan na lang nato ang sunod nga mahitabo. Pero usa lang ang nasiguro ko sa gisulti ni Tiya. Unsa man, LJ? Dili itom nga barangan ang mga kaliwat ni Marla. Ang iyang kagikan. Kundili mga puti nga tambalan. Kun white witch. White Witch? Mao ka na. Usa ka black witch si Marua. Busa, dili siya makapundog dugay sa lawas sa usa ka white witch. Elgin, posible ka nga mag-usa sa usa ka bloodline ang dugo sa Black Witch o White Witch? Oh, kana ang wa ko mahibaw. Lo? Noy Maning! Hain mo! Oh, Noy Maning! Ito na si Lolo mo sa inyo, Gabriel. May hapon diha, Noy Maning. Oh, salamat nga. Miyaban kayo ni Gabriel din Elgin. Nagkinahanglan sa kong tabang si Marla, dili ba? Hay man siya karon. May nahibawan ka na ba? Usaw pagtambal si Marla. Ha, Elgin? Siya lang ang makatambal siyang kaugalingon, Noy Maning. Unsa? Noy Maning, may gisulti ang iya ni Elgin namo. Unsa man ka na? Di makadot og duwe ang gahom sa itom nga barangan sa puting tambalan. Ug mao ka nang nahitabo si mong anak, dili ba? Dili makadot niya og dugay ang gahom niya ng Marwa. Oh. Kung mao ka na, may gahom si Marla, Noy Maning. Pero wa pa lang siya may baw kung unsa ni. Unsa? Kung may gahom man si Marla, gahom usap kinis kang ngit-ngit, dili ba? Kay kami ang katapos ang kaliwat ng barangan nga si Marwa. Mao na. Mao na ang katarungan kung nganong nga dili siya makaposes sa lawas ni Marla og dugay. Noy, may mo pag makiksulti ni Marla? Natuwa pa siya. Sudla lang sa akong kwarto, Gabriel. Nahinanok ito at si Marla. Uy, miyago man siya. Sabi buti pa sa buti ni. Oh, kinuha ko. Milutaw ang mga butang dinis kwarto. Kinuha ko. Marla! Milutaw ang mga butang dinis kwarto. Pagmata, Marla! Pagmata! Oh, uy, ang flower vase. Nagpaingon ako. Ah! Ah! Kasakit. Nabuak ang flower vase ako. Marla! Ikaw ba'y nagbuhat ini? Marla! Sorry, kalit nga. Mihuros ang kusuging hangin din sa kwarto ni Marla. Ug, ang mga butang. Ang lupad ang mga butang. Sorry. Dili. Nagbinanggay ang mga butang ng lupad. Marla! Pagmata! Marla! Kinang makagawas ko din. Nga nun di sa balde, mabli ang pultahan. Marla! Pagmata, Marla! Di nakalihay ko na. Sa manita mo kinsa makay nakaingon ining pagpanglupad sa mga butang. Si Marla, kilalang mapukaw ko siya. Kilalang dunay makatabang na ako. Mangay kong tabang sa gawas. Gusto, si Noy Maning! Noy Maning! Tabang! Noy Maning! Mao na ang gisulti ni Tia Lourdes, Noy Maning. Usa ka puting tambalan si Marla. Unsa? Makapalibog na. Ito mga barangan na among gigikatan. Unya, nahimong puti nga tambalan si Marla. Mausap na nakapalibog na ako, Noy. Unya, naingon pa gyud si Tia nga ang kasing-kasing ni Marla ang gikinahanglan niya ng Marwa aron mabuhi siya. Unsa? Kinahanglan ikasulti ko si Marla. Pero natuwa pa siya. Linaw pa siya ang kwarto. Di lang na ito siya tugaon. Total, tuwa si Gabriel. Nagbantay niya.
Sa nilupad nga butang. Kasakit sa likod. Noy Maning! Noy! Tabang mo! Bal, kaksun ko si Marla. Marla! Marla, pagmata! Marla! Huwag kisang mata. Sumipin mo sa kwarto. Sa mani. Marla, pagmata! Di, tuwa na sad. Nga naman ni. Noy Maning, tabang! LG! May naitabo diri sa kwarto nga nimutangan ni Marla! Tabang mo! Huwag sila manuda. Huwag sila siguro makadungo sa kong pagsinggit. Huwag sila makabatay dito sa gawas. Ay! Kasakit tayo ko sa ubo. Saan nila ako paghunong ni mga butangan ng lupad? Pala na. Tabang mo! Waman mo ba ni mo ang imong iyaan? Elgin, dako ta siya ikatabang ni Marla. Mo na nahibot nga kunoy maning. Kinahadlok siya nga mo anis bay. Pero, hinaday ko na siya. Nakita na siya ni Gabriel ug sa apuhan ni Gabriel nga naglantaw lang din sa Villa. Kung mo ka na, doon na nahibaw ka ni mong iyaan bahin sa mga panghitabo din sa Villa. Ang bugtong niyang naibawaan, mao nga, muabot na kuno ang iyang gikadlukan. Ang unsa man? Basta, mao na iyang sulti. Ug dili na kuno siya makasugakod sa pagatubang sa itom nga gahom nga gusto mo hari pagbalik. Kung mo ka na, usaw na ba lang nato si Marla? Noy, kinahanglang mailhan nato si Marwa. Unsa? Matod pa ni Tiya. Kugma lang ang makababag sa daotang mga butang nga gimugna sa gahom sa kangitngit. Kugma. Apan ang kugma, magkahim-usap nga daotan sa usa ka tawo. Unsa? Ug wa ko makatugkad sa gisulti ni Tiya. Gugma? Gugma lang? Dili ka buto niya na Elgin. Marla, sa ilo ako nga gakson tag ka. Pero kinalang di ka maigo anang nang lupad nga mabutang. Balat na ako'y maigo. Kinuko, dili. Sa amin ka na. Milutaw ang dako sa amin. Niya pa yung unawo. Gugma? Usaw mo paggamit si Gugma? Mao na ang tulog karon kaayo, Noy Maning. Pero may lain pa agi. Kung usaw magpatay si Marokan, mabuhi siya. Nga dili mo gamit og Gugma. Unsam ka na, Noy Maning? Ang hunting nga gipangita karon ni Lolo Paulo. Hunting? Oh. Ang hunting nga iya pa sa apuhan ni Lolo Paulo. Nga si Lolo Guillermo. Mao kini gituhuan nga magkapatay ni Marwa. Pinagi sa pagdunggab siyang kasing-kasing. Dili na to mahimong patyon si Marwa. Kung makasud na siya glawas sa tao, Noy. Unsa? Kung palangit, mulampos man si Marwa sa pagsuod sa lawas ni Marla. Dili na to mahimong dunggabon si Marla, dili ba? Mamatay ang lawas ni Marla. Pero dili ang daotang espiritu ni Marwa. Dili ka gusto mamatay si Marla, dili ba? Natural, anak ko siya. Busa, mangita tagpaagi. Nga dili ang hunting nga karaan ang gamiton tas pagpatay ni Marwa. Tunay ko ni paagi, Noy. Tunay yun. Bisingin si Marla. May gibuhat si Gabriel niya. Dali, Elgin. Susiyong ta! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.